Dahil babae dato kayo. Wapo kay balay. Ako rin. Ilaro. Bahala na. Putan, mo ang ginipakita na ko pinabuhin ako. Ang kini maging butata nga, magpakilimos. Kay ngayon tangan ako, tagbatadim, tatagaan. Mata magbuta-buta. Ay, padung sigari. Padung tingin siya. Hello? Ma'am, mayroong hapon, ma'am. Aga nang May ko na yung pinuti. buta ko, ma'am. Oh, na ko ihatag mo dana. Ay, salamat kay ma'am. Oo. Tagaan kag taas kinabuhis Ginoo, ma'am. Unya, dakong butang. Mm. Salamat, ma'am. Sige. Lamat po. Ma'am, Asa ka nani, pa daw? nani dan pa dong ubos, ma'am. Oh, de atag ako. Dana. Din. Oh, naog. Salamat, ma'am. Naapo ni tabay di anak ma'am. Kaon ko paniud to, ma'am. Naamon ko'y bawon di ari, ma'am. Oh, natabay dito nahan. Itong mainom. Oh. Salamat, ma'am. Go. Ipaliw kong suksok sa ako ang bawon, ma'am. Nasa ako ang ma'am. Luyo, ma'am. As mulubot. Oh, ano, ma'am. Salamat, ma'am. Salamat, mama. Taon ning lubot taon ning tawhan na puti ito ma. Tawhan bigay butan as lubot sa kung bana na puti pa pero sige lang buta man. Singkwinta man yung giyatag di ayo. Lipat di sa squad ay nga. Buta ko. Ay, gwapo rin pang inabuhi awal eh. O, siga pang matataw, di ko tigang skwinta. Hasta nga ka. Anto ko sunahan, mukhaon ko itong may tabay, kaya gutom-gutom ako na. Mula sa kong merkado, anto ko tubangan simbahan, kinagang tao. Matay, say ko mo ko, tigaan ko skwinta, so maghapon ni puno kining kapuna. Gapon ni Daddy na. Gapon ni kung naplano ro trabaho na. Kaon mo dato. Kanong ko baon. Tingin ako sa tanong ko ang kamayan. Wah, para ni Ilig Harvest. Tawhan ang lingkod na sa payag na. Nagsibanday-ban man. Landong mo na kayo. Nagkanaada siya. Ay ko, butang yun siguro ni. Nagtara bang sudlanan. Ni. Wa pa ko karbis sa mayan, pero kwartara ko. Grasya. Tay. Masabog lagi tao. Masakpat niya yung bali. Ako ba ka? Sir, salamat. Kaya kaulan niya dong ako ikipuno niya dong. Salamat, sir. Kaya dong ha. Naam ta, sir? Okay, salamat kaya dong. Tuwa ako, pinta. Piso. Nagkukuga na kaon na piso. Suwag ng buwan. Ato na ko eh. Niling mo na kong boundary.
Sige lang, importante nga masakpin niya. Adto ko merkado ani. Ilad ang buta. Ilis na ko tagpiso ang 50 tibok. Ako nag-atgan kay muarim kuno siya sa merkado. Tanaw na to buta bagay na siya. Ar nagsaging. Tandaan. Ate, kita. Takot tinungkot. Kita, wis. Sumprot, eh. Ay, dong. Ay, lisod kayo diha. Andan. Uyag daw. Asan dana ni sir? Kini ra, maura ni diha. Subay. Ano sir? Oh. Na, Ano tikang diha. Anak, straight gamay. Ayan na. Anak, subay yun. Diha, anak.